Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit nga iyang adtuan. Mingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diin balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw kamo pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kinabuhi sa mga sinugo ni Kristo nakasentro sa anihon. Ang framework ba kanang anihonon niya sila mga mangangani. Unique sa ning nga pagkapresentar sa atong Ginoo unsay misyon nato sa kalibutan. Mangani dieta, laborers. Nya ang tag-iya sa anihon mao ang Ginoo. So ang kalibutan mao ni ang umma sa Ginoo or iyang parasan. Nya siya tag-iya, nya ang iyang mga sinugo mga kuan ni sila, mga ngani. Nya doon naman sa tao nga suguon sa Ginoo nga dili mga ngani o dili moani ba kaning mga tao nga tapulan. So ang giapas ang suhol. Pero dili kay sila mo trabaho, ang suho lang mo importante. Kay kani man kung mangani kanang moani ka, dili man gud na imo ang imong giani. Unsa man na siya? Iyan as tag-iya. Nya usahay suhulan ka, nasa usahay nga kadturay bahinon mo kuha kag mga pila ng porsyento na sa amo sa una 20% sa imong giani. Nya mo nay imo asuhol lang gyapon. Nya nayo ba nato mga tapulan imbis nga paanihon unsa man ang kuno na niya ang iyang giani nga iya na iyahon mo na si San Pablo sa unang pagbasa iyang gihisgutan si Dimas nga kuyog unta niya ning biya kuno kay nahigugma sa kalibutan. Marabag ang anihon mo na iyang giangkon kay mahigugma na kay imo naman ang angkonon ana. Pero mga ngani jud ka, mutuo jud ka nga iya na sa Ginoo. Na karon
Ang nahibili ni San Pablo mauna si San Lucas or si Lucas. Maunongon si Lucas nga nangani kuyog ni San Pablo. Representative ni si San Lucas sa tibuok katawhan na gipili is Ginoo. Kaya ang unang gipili is Ginoo mamuntong iyang mga 12 ka apostoles. Wa man maapil dito si Lucas. Diya siya na-apil tingali sa 72 katong additional nga gipadala. Kay kaning 72 nga additional nga gipadala, mauna ni sila ang nagrepresentar nato. Kita bang mga magtotoo nga wa maapil sa 12 ka apostoles. So ang mission maura gyapon mangani. Kamoron nanimba mo din ighumas misa unsa man mangangkon o mangani. Kusga ka na ba? Mangangko na gaita na ako ni awa na ka mangani nangangko na ka o na mobiya na kas Ginoo nya ikaw na magbuot anang imong giangkon nanglitan ginikanan ka nya angkono na nimo imong anak na imong anak di na naanihon. Imo na ng kusion, imong hapakon, imong yawyawan, imong balikason, usahay tunglohon, usahay isalikway. Nga naman, kay gusto ka nga ang imo ng tingog, ang imo ng pagbuot, maoy iyang tumanon. Lahi kayo kung maningkamot ka nga ang imong anak, maminaw sa tingog sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, ug mutuman sa pulong sa Ginoo, bahala nag ang imong pulong di tumanon. Lahi kay na siya, mao nay mga ngani. Di karon iniguli sa inyong balay, unsa may inyong gusto ditong tumanon, ang inyong pulong o pulong sa Ginoo? Duko ra ba dayon? Pulong din sa Ginoo nga paglungag day. Panglabaday, pulong na sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo? Luto ng pagkaon day, kaon na. Okay, pakat na mangigutom. Di ba? Asa man tong imo mga bulingon kay akong labhan. O kana may pulong sa Ginoo kay pag-alagaray man kinahanglang mahimo kang ulipon sa tanan. Unsa may pulong sa Ginoo para sa pare? Dong di ay kolekta, bahintan. Ana. Yung sa Kristan, indota ka, no? Nos apa ka na may tabo pa der? Awas ay siguro may tabo na. Nindota ka, no? Ano ba? Yang atos imong silingan, unsa may pulong sa Ginoo, labi ang imong silingan naglisod nag-agi kay imong gibutangas imong kural. Unsa may pulong sa Ginoo ron iguli nimo? Maingon ka nga, agwantahan na ninyo, may nalang na naiagianan akong gibilin, total ako sa ning yuta. Gumbol mo diha, pulong na sa Ginoo dili. Unsa may pulong sa Ginoo? Imo ingnon nimong silingan. Brad, day, unsa kada kununang agianan inyong gusto kay ako ning gubo na kong kural. Kana pulong na sa Ginoo. Kaya nga naman, ang pulong sa Ginoo naghatag og kalipay ngadto sa mga kabus, ngadto sa mga nanginahanglan. Oh, di ba nindot? Nya mo ana mo. Na. Tutok lang ay. Mao man ikuwang nato karon. Ang ato bitaro mga politicians, unsa may ilang kanunay isangyaw, ilang pulong dinautay, pinahiray anang ilang hugaw. Wa gyud kaayo'y nagsangyaw nila sa pulong sa Ginoo. Pananglitan moingon ka nga ayaw mo butar ana niya kay kurap kay na nga pagkatao. Wa mo kahibaw kining iyang gibuhat, kining iyang gibuhat, kining iyang gibuhat. Ako wa ko magbuhat ana. Tan-awa ang akong track record. Pila ka mo kana sa pulong na sa Ginoo? Ha? Dili oy. Di man nakamatuoran.
Dinautay mo na. Pero naay politician nga mo ingon. Kana siya nangawat na. Ako nangawat sad. Pero karon magbag-o nako. Din ako mangawat. Ug akong iuli ang tanan nga akong kinawat nganhi sa atong nasod. Magpuyo na lang kog payag. Ana, ang zaman. Nindot na. Mo na gisulti ni Sakeo. Kadto si Sakeo, 40 adto ka kawatan kay tax collector man to officer. Mangawat to siya taxes. Pag abot na ni Kristo dito, di ba ni kat-kat man to siya kahoy, nya ningon ni Kristo, Sakeo kanaog kay adto ko mukaon sa inyong balay. Wa siya plano nga kana ganing dad-o niya si Kristo siyang balay. Ang iya makakita lang siya kinsa ni Kristo. Gidamas balay. Kaon sila dito. Dato Sakeo. Dali ra kayo nagpahikay. Tingali nagpapalit lang itong grab food. Kay wa naman galakaw na mas Kristo padungan to sa ilang balay. Dool naman lang. O di grab food na lang to. Ngaon sila dito. Unsay gisulting Sakeo pag humana nilag pangaon? Ginoo, nakasaha ko. Sugod karon katunga sa akong bahandi akong ihatag ngadtos mga kabos. Ug kun duna man ko'y gitikasan akong ulian og 4 ka pilo. Suna nga na. Mo na inindot nga mga pulong nga atong mabati gikas mga kandidato o kandidata. Kabati ka tana? Inyong paminaw. Oy, di ta kabati. Og naamoy mabatian nga na, butari na yun. Butari yun. Kitang tanan, butar kita. Guwagan ito na batian. Butar ba katani? Saan ka na ito, ani? Amang kampo lang ta. Nga natin mabatian ng anak. Di ba? Pulong sa Ginoo ba? Dili pulong sa tao. Og maonig ipakamatyan ni San Lucas. Muna nga ningon si Kristo diri sa Ebanghelyo, muramog mga nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Kana bitang mga anak skanding, makitaan man nato sa amutan man ko ana usahay ng geographic ana sa YouTube kanon sa mga kuano kana mga lobo bitaw kana mga iro mo na ilang wild nga dog ba. Ilagi ng kunis-kunison ka na mga natis kanding, bisan gani ang natis baka, kay lami na kanon. Para sa mga hayop na mga lubo, kanang karnero, lami kinang kanon. Asa amo las una, doon ay mga iro dito, among kanding siyam kabuk, hurot yung kamatay. Gipangkaos iro kay lami kuno kay ng dugo sa kanding o dugo sa karnero para sa mga iro. Nya, matod pa ni Kristo, gipadala ta mo samag mga karnero taliwa sa mga lubo. Ato pa gihimo ni Kristo ang mga apostoles ug ang iyang mga disipulo sama nato nga mahimong pagkaon sa gigutom natong mga katawhan. Pagkaon ba? Muna si Kristo sad siya say unang niingon, kini mao ang pan, kini ang akong lawas, kan-an ninyo kini. Nya giun sa pagpaagi ang pagkaon natos Ginoo, gikunis-kunis siya, gipaagas ang iyang dugo, gimartir nato siya. Mao sad si San Pablo, sila si San Lucas, gipangmartir sad sila aron mahimong pagkaon. Kamo, gusto mong mahimong pagkaon sa inyong pamilya? O muhatag lamog pagkaon? Lahi ba yan ang muhatag kag pagkaon? Lahi sa nang mahimo kang pagkaon. Ayon sa inyong gusto, muhatag og pagkaon o mahimong pagkaon? Kinsay mo oyon nga mahimong pagkaon, taas ang kamot. Kinsay mo oyon nga muhatag lang og pagkaon. Kinsan? Mga buangon mong dako. Ayaw honong diha. Si Kristo nihatag man sa pagkaon, multiplication of bread. Okay raman sad kayo to. Mga nung di katuli ang balik-balikon, wa mo honong si Kristo dito kinahanglan yun mahimo tang pagkaon.
Kay kanang maong gugma nga mahimong pagkaon mao na ang gitawag og makaani ta og daghang mga anihon. Ang pagpakaon posible hindi ta makaani. Mura ra kag kanang gadag sakyanan nga naay muduol ni mudas kalsada inig traffic banuktok bagdag baso hug ka dito igdaga nimo wa na kay labot niya. Wa na kay labot. Wa nimo siya maani ba? Wa nimo siya madala subay sa dalan nga imong gisubay. Ang nindot yun inig panuktok pasakyas imong sakyanan dadas inyong balay alagari didto lutuig bagong pagkaon ay laghulgi anang nang piso 5 ayaw dadas inyong balay aron makaambit siya sa imong kinabuhi no anong di man mo mutuo mao mo na sakto usay mo pakaon ra kas imong bana pero di na ka makigdog kay galagot ka igo ra ka maglutog pagkaon igo na kaon diha may magiyawihan ng baba nimo ngayon adtos kwarto ay higda diri ha patay kitag higda kat buanga ka kay hugaw kay kastanan gikan kas imong kabit ana ayaw kinahanglan mahimo kang pagkaon sa imong bana mo pakaon kaniya nya magpagakos pug kaniya ana na asa bana kun nimo ana isa unya pa mo adtom sa kabit lain na sa tong pagkaon ikaw humba siya inununan sige balihon na to ikaw putput siya inununan hay may arang-arang na depende sa season na mo sa season nga lami kay inununan na sa season nga lami kayo ang putput sige ginamos na lang ka siya inasal katod dito mo to sigihan to niyag tuhog ikaw sigihan ka niyag tuslok anaon nang ginamos sa gusto nimo inasal ka o ginamos hay may mas lami inasal o ginamos depende ka po season na ipanahon ang inasal imong parisa ginamos di ba o di nindot ra gyapon basta makaon ana pagkaon yung pasabot ayaw lang yung reklamo hangtod ka mamatay ug mauna ni ang pag-ani matakdan man ginani mo ako bitaw karon hunong nako og kaog tamis takdan ko tamis mga pan mga cake sigig inom anang beer hinon tagilma ra man sad ka botilya noon usahay mo abot sa 8 sus pagpatisting nako sa kong sugar atong Sabado 220 mao ding magmisa ko diri usahay ang pultahan mubalhin diri ari ingon ko ngano naman ni so, karon wa na ko ni kaon tanawa o di ba ni slim nako gahapon pag ukuhay kaon wa na kong kaog tamis kuha na lang mais gamay na lang kayo niya tinuang isda niya utan bisag na ilitson di na jud ko mulingi ningon dayon ko isipon ko na lang ning litson na murag babaeng sexy kayo di gyud nako hikapon pero malipat bante ingon ana ba nakaton ko tungod sa pagtan-aw ko sugar 220 nakaingon ko kinahanglan yung disiplina kay natakdan ako sa akong gikaon mauna siya ang pag-ani mahimot ang pagkaon kay ang pagkaon mutakod sa nikaon mutakod yun sa nikaon siya manindog na ta mga pagkaon mga igsuon si San Lucas naghatag kanato sa ebanghelyo nga puno sa pag-asoy sa kinabuhi sa tao ug ni Kristo busa uban kaniya muhangyo kita sa Ginoo nga mapaubsanon ug moingon Ginoo patalinghugi kami Ginoo patalinghugi kami alang sa simbahan nga bisan sa mga pagsulay ug pagpanglutos mupadayon gihapon sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang katawhan magampo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi kami alang sa atong nasod nga ang Dios mohatag sa grasya sa kalinaw ug kahiusa taliwala sa mga kagubot ug katalagman magampo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi kami
Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga nangamatay natong mga kaigsuunan nga ang Dios mopili kanila isip mga maayong lugas nga magtotoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa pangama ni San Lucas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.